Hi mga Lods, ngayong gabi ngayong gabi sa tanan nga mga katawhan, sa tanang mga subscriber na ako diri sa YouTube, ngayong gabi ayo-ayo tang tanan, amping tang tanan mga higala, kay ang atong puhunan ato lang lawas. Labi na gid sa mga OFW nga naningkamot para sa ilang mga anak o sa ilahang pamilya. Amping-amping ta mga kabayan, labi na karon nga naay pandemic no. Amping gid ta ay labi na atong mga agalon hilig magdala og mga bisita. Atong mga agalon hilig kaayo magtapok-tapo. Kita na lagi maningkamot para sa atong kaugalingon nga kanang kaugalingong kahimsog sa atong paglawas ba. Karon mga kahigalaan, mag-real talk ko, mag-istorya ko, mag-isgot-isgot ko bahin sa problema aning kuan ba, problema sa mag-uuma. Ako mag-uuma gid ko ay sulti gid ko sa inyo nga ako sa ko ka mag-uuma sa Bukidnon, sa Lagtapa. Nagdako ko nga farmers, akong pamilya farmers gihapon. Akong mga kaliwatan, mga gardenero, nagtanom og mais. Inana bang diskarte na lang. No, kanang kitang tanan ba nga mga farmers maka sinati ita kalisod mo. Gawas maka sinati sa kalisod mga loans. Ang paano ta ba? Lintahan ta do ba pansin ta sa gobyerno, sa mga taga Department of Agriculture, unsa pa nang uban mga ahensya nga mga private or mga public nga mga sa tawag ana kanang itong mga grupo-grupo mga co-op. Nana no, nang tayo sa nang tayo nang tayo sa kapolitiko sa diya nga mo bitoy maghatag og bili sa kitang mag-uuma. Naunta ba? Luy ba kay tanong, example na to unang mananumay tag mais. Palit ta og kanang seeds ba. Example, ana na may hybrid karon nga puti, na napoy hybrid ni yellow. Pagpalit na to daan na bitong mais nga na mahal na kayo ang bag ana ay pero 25 kilos ra ba nang half bag no? Din ng chemicals, ang abono, paglibo nato sa pagdaro, sa pagtanom, sa pagsanggi, sa pagtracking. Mahal na kayo ba? Wag ginan siyang mga katawhan. No ba nang kami bitaw? Magkasanggi mi, gamay ra gid namo ibaligya mga lods ay amo na imong konsumo kaysa amo na ibaligya mas mahal pa namo paliton ang mais nga bugas kaysa ibaligya nimo ng mais na tibuok o kanang mais nga linubo ay. O tinuod bitaw ay ang mag-uuma nga mananumay mais gamay ra gyud kag siya kay sa libo dako na gyud kinang gasto no kumang nagluag kay mga maisan pag pilang adlaw ay karon nga mga nausok karon dito sa inyo kuan pagtanong sa mais so hulo na daan nadlaw pagdaro inadlaw na daan
Pag tanong og mais o inadlaw na pud na. Pagsanggi, sinako na day na siya tag 25 pesos bang sa kasako, depende sa unsa kadakon na sako. Katong sako gid nga tag 50 kilos ang sulod niya. Ayuhon dito og kanang ayuhon dito bitaw og kanang anang dasok ba nga tag 50 kilos ang sulod kato 25 pesos to kada kaagi ko nananggi ko nga sinako. Pero ang problema nako mga lods kung saan ako paglugdok di bay kung di ko daog nagkumbay lang isa kong amigo nga bayot ay nga nasi bana-bana kaming tulo. Uy, pila ra mong uy sa among paningkamot biadto naka-income ba mig hapit naglibong adlaw pero grabe sa damong kakambo ay kay unsa mi adlaw ni adto alas 5 nanguli pud alas 5 among iban nata nag harvest nga buntag ay ingon sa od to kasog pa man kay kaana namahanit mi pagkahapon sa akin day mi unya katong bana-bana sa bayot mo itiglukdo kami ang kanang tig kuan ba tig assist nga malukdo ang mais inadto mo idea udi ba igid lang ang kinabuhi sa kamaguuma pero kay diha man ta nagdako diha man ta naanad ato na nagigyaguantan no unya og gardenero sa mga loads kanang chemicals ba mahal na ba gid kay nano magtanom kag kamatis palit ba gid seeds ana sa uban gani karon magpalit na lang anang dahon nga himuon og nukon ba para sa sugdan og seeds niya uban biya magsugol biya sila ng saan pagbagi nga diha ibutang ang mga seeds sa kanang kamatis niya sa pagtanom 80 man gid na ang gamiton mahal na ba yung sako sa 80 niya abono chemicals labor ana sa pagdako sa pagtayong sa kamatis niya pag maharbis na ang kamatis mahal daan ang kahon tagpila ang kahon karon kanang box na sudlan og kanang kamatis mahal na ba kay na mga lods ay paliton sa mga bansuhan kunya tagpila na lang kahon sa kamatis may bagsak presyo 250 ang kahon nya imo pa nang i-deliver dito Cagayan i-deliver pa nimo asa wala ka ginansya kay tracking mahal kaayo sa luway kay kita mag-uuma ay kay murag atong kuan ba atong ato ang abot sa ato ang isip sa mag-uuma sa atong mga produkto wagi ginansya kay dako na kay itong gasto o bitaw no makita ba nato no labi na ng mga numay o humay nangayo ba gid sila nangayo sila atensyon ba sa mga labaw sa Department of Agriculture labaw nato nga naa sa Malacañang nga mapansin na untang problema nila nga ba makita sila ang lasang problema barato ra ang pagpalit sa ilahang produkto nga tipuso pa kanang tipasi napay pasi ang tawag sa uban ana unya sa palito na ang ilang produkto sa market, palito na sa mga tindahan, mahal na kaing kilo. Oo, na sila ha pabayaan ng, di ba nila magkuano basakan ba, magatiman eh. Mahal ba yung sahula na sa pagtanong, sa tawagan ng pag tagsa-tagsag tanong, unya sa pag-tracer na, kung may suhula sila tracer, unya kung nagdimano sila ng giok man na, nakaagi sa buwan na, dito sa Carlos sa una, di yun parihara ang sitwasyon sa mag-uo mga nanumay ka o mais gardenero sad ka niya kung humay parihara yung problema sa tanang mga mag-uuma barato ra ang atong kumpra sa atong produkto pero pag kiting palit sa atong produkto sa merkado mahal na kaayo di ba arang-arang na lang siguro lang tubo kay magtanong kag tubo bisang barato ra ang kidan naman kay di na may ka ng molasses ginansya nimo magbawi-bawi ra no magbawi-bawi ra dili kay ta problema sa mga farmers nga nagtanom anong tubo kay naman na sila ginansya dagko man na sila mga halin labi na lang tubo og giatiman nila maayo ang luoy gid kaayo nga mag-uuma kanang maranumay og kanang mais kanang mga hinana ba mga gardenero labi na bagsak ang presyo mga cabbage, mga cauliflower, mga broccoli. Luwi na bagay ka na sila ng mga kalabasa o no? Mga abot na lang piso ang kilo. Nagiginan siya ay pero wala no choice na lang sila. Panablan na lang yun sa presyo. Panablan na lang sila gasto. Ilan na yung ibaligya. Bahala gulay ginan siya. Makainin nila gid taon tayo ng overdraft. May tinuod ba gid na ay, luwi ba gid kay ta mga umangit ta maning kamot no, di ta magdiskarte kung sila ay nato diskarte. Di kita ka barog ay di ta ka mupundo sa atong kanang mayahay atong pagpuyo kay ang garden pas mutihay lang gid na ba nga maka sapon ka sa presyo nga maayo sa sunod sa presyo nga di maayo
Pero nabi mga gardinero no nga minti sirtihon bag na to gardinero nga dili gyud siya sirtihon. Na siguro na sa itong mga kamot kita mga tao noon nga init imong kamot o balas diba? Wala ba kasulti sa pag-garden mo naa siguro nana no. Kaya ako bitaw makaiyon ko ba nga nakaanggi ba ko ng harvest of luya. O arang-arang na lang luya kay dako bugat magikin ang luya. Dako ka ginansyana no kung mananumay bitaw mo luya maayo lang ninyo na pagkatanom inyong luya, maayo lang yung pagkatiman, dagko o nauban di dagko pero bugat, hindi abunuhan ninyo sakto. Ginansyado ba, gid mo ana ay kay bugat kayo ang isa ka kilo, gamay ra ang isa ka kilo, nang tsada gid magtanom og luya kung naa kay luya. Kinakaagi kong tanom anong kung sa una sa isa ka kwartahan sa amuang lugar. Nagluyahan sila o nakatry kong tanom og luya ay harvest og luya, nakatry ko pagtanom, paguna. Okay, di ako, dili ko tumasign sa dili dito ako ma-assign dito sa ay di ko makatrabaho sa company ba kay 5 months na ba ako. So maistihon ko dito kinahanglan na po ko mangita akong laing trabaho para makasupport ko sa akong kinahanglan ng pinaba ko duha ka anak single mom pa ko. Kung magtanga-tanga ko unsa may akong ipakaon lubi mga bata maghilak mo so magdiskarte ko. Mag-harvest kog luya, mag-harvest kog bingala. Kana yung bulag mo di ko kahilak ba. Kay pag-ibot anak sa hipe kay nang punuan ni mga hawiran kani imong mga kamot magbuto ba ani bisan no mag-gloves ka oy mga dali na magising gloves kay hait kaayo niya pagtangtang nimo adtong mga bunod bitaw buat ba ikay na maglukto pa gyud ka kay kung dili ka makikipata sa trabaho sa mga kauban mga laki imong sweldo kaltasan sa imong ligman labi nag-istrikto imong ligman nana grabe gid grabe kung kaagi ay kaagi ko panlabada kaagi ko mangnanom og mga beans mangguna og gabihan magtanom og kalabasa halos yung trabaho sa usa ka partner akong naagian. Pagtanom og saging, trabaho og saging. Nagyan ako natanan dito sa Bukidnon sa wa pa ko niabot sa una. Pero akong giwang nahuna, mabuhi man ko diri og dili na ako magtrabaho. Magpasuhol ko diri sa mga kwartahan, magpainadlaw ko kung di ko pila akong sweldo sa una sa katrabaho pa kong company. Wala pa ng 300 ang adlaw. Kulang ra gid kaayo mga loads. Unya pag gabi ka ng akong gisulundiran gid ba kana magbumang saging nga gabi na kayo mo uli nya usahay na pa overtime og domingo ug bukang saging wala na dako na likat sim programay na lang imong sobra ka nga na utang na daan sa tindahan unya ang kamot nimo binhud kay labi na daa ka sa electro ma-assign imong mga bagtak sakit kay sa gipinindong mo gituoy na kung nahula bitaw ko nga naglingkod ko ba naglingkod ko diya sa kuan naglingkod ko sa bangko akong mga anak kakaon kaon nahuna gyud ko ay o kung permintir ako diri sa amua magpas inadlaw ko sa mga katawhan magpasuhol ko di gyud ako masuportahan ako mga anak ay labi na sa ilang mga adlaw-adlaw nga panginahanglan ba sa pangkaon di gyud sila makakaon og lamit na pagkaon kay kulang ra akong income Mutong naka-desisyon kung mag-abroad ko, nag-ampo ko sa Ginoo, giyahan ko, asa ko makakuha kwarta, process ako mga documents. Nangaya ko giya ba? Kay lisod dikit dito, self-supporting ba ko, kung naka-abroad di ko kalawis Ginoo, mo nang 5 years na ko diri atong March 15. Wa ko di ko'y bakasyon. Ako na lang yung ano ba nga, grab na lang gid nako diri bahalag mag-antos ko sa kapoy sa unsa nga akong mga kaali diri basta na anak ko sildo nga ikadalas ng mga anak ba kay kung dito ako natong ko'y luna na ko'y yuta nga kabahin sa akong apuhan kung yung tikaron bisan pag nakayuta og wala kay igong kwarta nga imuhang i-finance imuhang uma ipalit nimo mga kung sa imong gusto itanong dili ba gyapon ka kabasta-basta ni nana kay tanong og dili pud kapat og chemical para sa imong tanong mga mulambo wala gyapon ka unya kung naana kay tanong nagtindog na imong tanong wa kay isuon sa tao dito sa tuwa nga imong produkto mabot dito sa highway nga imong babaligi dito sa market wa gyapon kay ayo kinahanglan gid dito bisan og mag-uuma ta kwarta bakit? Kung natay kwarta nga ipalihok, natay kwarta nga isuol sa katawhan, ang atong produkto, di na lisod ipagawas, labi naglayo ang imuhang area sa highway. Unang kasagaran dito nahitabo sa mga katawhan, nagpaabang na lang og yuta sa company, then nag-land owner sila, automatic sila makatrabaho, ilang mga anak, ilang mga apo, mga beneficiary,
O bisan mo lagi beneficiary ka, bisan lang owner ka, o di ka lakas sa kumpanya, di maglisod na gyapon mo trabaho. Unya nakapalit kag land owner nga katrabaho ka, evaluation gyapon. So kung di ka kapasar sa evaluation, hindi ka doon sa duban sa mga supervisor o unsa, stay home gyapon ka. O mo ba mo naglisod kayo mga ano kanang dito ha ba diskarte. Diskarte ay nga nang kita mga lods no. Nakaagi ba yung mga ano, niya, inana ng mga kaagi ba? Di ba? Usay makapahinuktok ta ba? Nato naagian na mo ba? Naagian na ako. Ako gitrabaho akong area, nagtanong ko mais. Uy, daw, tsada kindurok sa akong mais, kay atiman ako. Sa pagsanggi na ako, pinanalay kilo, uy. Nakahinuktok yun ko, ay akong gitunga, ang tunga akong bilin kong sumuang katunga akong baligya. Uy, sa tinuod lang, unsa kay akong napalit adto, nakapalit lang kong sugar, nakapalit garas sa mga anak, napalit sinilas sa mga anak. Nakapalit ko sudan gamay, hurot dito sa oy. Kay barato lagi kay kilo oy. Muto nakaingon jud ko ngita akong blind choice ani nga mabuhi ko nga makasuporta ko sa mga bata. Kay luoy ba kay kita ay presa ko nga single mom bitaw ko nga nag-ipon ra ko ng balay nga di ako. Naata man istorya nga dunggan nimo ay mga istorya nga di maayo na bisan dili ikaw naka sala ikaw pa sa himlan so no choice ka kay nagtapi ra man ka kana nagtapon ra man ka diha imo na lang yung imo madunggan ang mga istorya nga sakit diri sa dalunggan ba mapundo ba sa mga dughan ng sakit kaayo lisod kinugaw sa tikas dalunggan no sacrifice na lang gid ko ay mo dito na ning kamot ko yung ako yung distract mga anak nga uy gagmay pa sila 4 and 5 years old nimo ko nga mulakaw sa inyong inahan maningkamot sa inyong inahan para makasupport ako sa inyo ha bahala na kung sa mahitabo sa ko basta mulakaw ko kaligdan ta mo kaysa dili na ko luoy kaita luoy ang kita ang hago sa tanang hago nakasulay pa yung kumabog akong kahoy diya sa bansuhan para na lang ko sweldo pila na sweldo na kwadto 75 pesos kay wala ko nakuwang limit kay grabe ka bugat nagahik ing kahoy putlon grabe gid uy lisod gid ang kinabuhi sa kabago-umag ikaw na wa kay kaabag ba atong dito lisod uy labat imong ulo nga stress di ka ikaw ba di lalim mga mag-uuma nga kinabuhi ay di lalim mga mag-uuma nga kanang profession sa tibuok kalibutan ng mga uma ang pinakalisod. Pinakalisod ang usa ka farmer kay barato na kaayo ang produkto, mahal ang mga chemical, mahal ang mga kuan palito, mga gamit. Magsagingan pud ka kinahanglan kabad ang mga pulibag, kanang imong ipanggamit sa masaging para dili atakihon og kanang insekto, dili badaot ang kutis. So, mahal kayo nya pagpalit barato ra ba? Transportation pa nimo doy di kay mag-uuma o di ka ba mag-start di mo na makaingon ko ba nga ang kinabuhi sa mag-uuma tuyok-tuyok lang diha na lang gid ang iyahang nahibala na trabaho diha na lang bagid siya diha na naman gid ta mo na ato na lang yung gigrab ato lang ipatuyok-tuyok ba ato ang kuan nga importante mabuhi ta importante nga ang atong gi-support sa atong pamilya atong hinaguan kay tsada ba yan ang atong i-support sa atong mga anak tinuluan sa atong singot hinawiran sa itong mga kamot, no? Munang mga kamot sa mag-uuma, mga kubalon, mga daghan ng mga barikos. Kaya kasagaran sa mga mag-uuma, labi nila sa Bukidnon area, mga lumad sa Bukidnon, mga kugihan, kaya dahan mag-uuma nga di galisod. Dili galisod nga sa bahan, sa pagkaon, di galisod sa mga support kada adlaw, kay kugihan kaayo. Dili na lang gid nila pansinon nga barato ang kumpara silang produkto ang ilang nga naa sila ka-support silang pamilya. Tinuod na akong gisulti mga lods ay una ko nakita ito sa mga nga ang mga mag-uuma ang ilahan na lang yung gihuna-huna nga naay makaon naay ka-support sa mga anak di na lang gid nila na hunahuna-on nga ma-overdraft sila nga ilang income gamay rang ipalit barato lang palit mahalang baligya barato lang kung sila ang magbaligya barato lang kumpara kung sila magbaligya nya kung kita na magpalit utang sa merkado mahal na kaayo di na lang yung nahuna-hunaon ang ilan na lang yung gihuna-huna nga naa sila kaugalingong makuan ba kaugalingong makakaon kaugalingong makuan nga matuyok-tuyok ang ilang income ano lang itong kinabuhing mag-uuma ay no hintaha unta ba kaluyan ta puhon na mga ahensya nga maluoy nga manghatag og mga libre nga mga abono, libre nga mga mais nga di na pabayaran sa tuwa para pud makatukad ta makasugod ta makahatag sa tuwag idea ba makahatag sa tuwag support nga makabuylot ta nga libre nga para ng mais tagaan tagad sis nga libre tagaan pud ta og abono
Kay gamay na lang ba mag-uuma ron nga nagtikad silang kabalin yuta kahit kasagaran mag-uuma ron ilang gipabahag company. Oo, nagyapabangan nila og company kay wa may sila ikapalit og abono sa company na lang gid sila. Ano choice na lang. Nana na lang gid ang nabuhat sa uban ay pero daghan pa gid kay mag-uuma karon na nagtrabaho gid sila sa ilang kaugaling yuta. Kung nabi nagmulo baya gid ba labi na gid ang mga mananumay-humay nagmulo baya gid nga unta matagaan og panahon mapansin na ilang gipangayo nga magmahal pud ang ilang produkto kung sila ang baligya. Kaya dili lalim ang pag-atiman sa humay, dili lalim ang mga chemical nga ilang gidapat para modagko ang ilang humay. Pero lisod kay iba, lisod murag lisod kay mapansin sa atong ano, gobyerno. Kay kasagaran nang nakapansin sa mga gobyerno pa kay kay kanang mga nansins nga mga paghitabo. Pero kanang mga common kaayo nga may gusto sa mga mabuo mga matagaan og bili dili ka kapansin tinud di ako mga lods no makabantay di ako bana no oo dili mapansin ang problema sa kitang mag-uuma ba dili mapansin nga unta kini mga katawhana ato na lang kani silang taga-ano ay naman yung livelihood pero kinahanglan sa nato bayran no kung mapiltag livelihood pag harvest kinahanglan to bayran no unsa man nato ibayad na overdraft ta maglisod ko na na kay sa aran na ba mahitabo madunggan ako sa mga yaluyuan ba nga sa pagpindog pa sila mga tanong mga cabbage, mga broccoli, tsada kayo. Pag dito sa pag-harvest, tsada kayong purma, tsada kayo ang hitsura sa ilahang mga tanong. Pero pag-harvest, barato na lagi kang kilo. Na dito pa sa Cagayan Dalon. Ang gitrabaho na lang itan sa mga ayaan karon dito, kanang nagtabo-tabo, umatog Valencia, umatog Davao. Sila na lang yung kaugali, sila na lang mo refill sa ilang mga utan, kaya huwag na ginan siya kaysa sila ilang ibaligyan wholesale wa gid sila ginansya ay mahal gid kanang mahal ang ilang tracking ba niya wala ginansya balik lang gid sa puhunan usahay gid lagi kabalik sa puhunan nana gid kalisod ang atong sitwasyon nga kita nga mag-uuma mga lods no atong unahon ba nga murag lisod no magkugi lang ta ay importante nga natay makaon sa 3 times a day makainom tag kape makasudan ta rice ra magid importante sa mga mag-uuma kay ang utan naa naman mga healthy man ang sila mag-uuma no ma-realize din na nato mga lods no man nag like real talk sa ako sa atong mga sitwasyon nga kita nga mag-uuma ba kita mga lods ay mag-ayo-ayo ta mag-amping ta maampo ta sa Ginoo nga kanunay presko atong lawas basong atong lawas kaliyahan ta nga bisag lisod ta mayo ang nga atong pamilya mahindagan sa atong panginabuhi ba blessing natay blessings kanunay kita sang mga OFW amping ta mga kabayan sa atong pamilya ampo lang ta bisan natay mga problema makatawa lang gyapon ta survive ta laban ta para sa atong pamilya para sa atong mga pangandoy mag-ayo-ayo ta loads kung karon pa man ko nakaagi kung karon pa ko nini nakita diri sa YouTube please subscribe my YouTube channel support lang ta ani kitang mga YouTuber nga ginagmay para sa aton natay yung income nga gamay ba makadugang-dugang pud sa atong source of income ayo-ayo ta mga lods amping ta bye bye daghan kayong salamat God bless bye bye